Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom ang atong morning devotional karong adlaw Agosto 8, 2026 naguluhan ang iyang gakos ug ang atong teksto makita sa Juan 3 bersikulo 15 nga nag-ingon, aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon. Sa ubang mga nasod ang mga magtiayon nga kaslunonon kasagaran upadala og duha ka managlahi nga mga imbitasyon kay wala may ikagastos sa pagkaon sa tanang mga bisita. Nagpadala sila og usa ka imbitasyon alang sa seremonya ngadto sa daghang tawo ug ang usa alang sa kumbira sa kasal. Kadto lamang mga pipila kasuod nga mga higala ug pamilya may kaila ako nga pamanhunon o pangasawunon nga nagpalahi. Usa lang ka imbitasyon ang ilang gihatag ug pagkahuman sa serbisyo ang pastor nga nagkasal mao ang midapit sa tanang bisita ngadto sa kumbira nga misunod. Jutay lang kaayo ang mga putahe apan ang tanan nalingaw ug nabusog didto sa kumbira. Si Nicodemo, usa ka ilado nga tawo, usa ka pangulo sa mga Hudyo, naglibog siya sa tin-aw kaayo nga pagsulti kaniya ni Jesus nga kinahanglan siya nga igapanganak usab. Apan tingali usa sa labing lig-on nga mga pahayag ni Jesus kang Nicodemo mao ang iyang paggamit sa pulong nga bisan kinsa o tanan. Aron ang tanan mosalig kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Sa John 3:16 giingon, kay gihigugma gayud sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak aron sa tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing dayon. Usa kini ka makakurat nga balita. Ang gakos sa Dios alang sa tanan nga mituo sa iyang anak. Unsaon man ang tanan nga motan-aw sa krus ug mosalig kaniya makabaton og kinabuhing dayon. Si bisan kinsa tanan ang matag usa nga makasabot nga dili sila makaluwas sa ilang kaugalingon ug ang mga mutan-aw ngadto sa manluluwas mabuhi. Sa wala matino nga rason kini nga kamatuoran mas lisod sabton sa mga Parisyo kaysa mga makasasala nga ilado sa publiko. Tan-awan ninyo ang Mateo 21 bersikulo 31. Ang ulahi makahibalo sa ilang panginahanglan apan ang mga Parisyo wala kaayo. Bisan ang mga tinun-an ni Jesus naglisod usab pagsabot sa kamatuoran sa gakos sa Dios nga alang sa tanan nga wala nag-isip sa rasa, kolor, pinulungan o uban pa. Tan-awan ninyo ang buhat 10 bersikulo 28, 34 ug 35. Aduna bay usat katawo diha sa inyong sakop nga kinahanglan mahibalo nga apil sila sa pahayag sa kamatuoran nga gihatag ni Jesus kang Nicodemo? Paghuna-huna ug usa ka tawo mahimong imong batan-on nga apo uban ang iyang lunhaw nga buhok ug singsing sa pusod, o di ba kaha ang imong silingan nga bag-o lang nakagawas sa bilangguan, o ang batan-on nga babae sa inyong simbahan nga nanamkon nga dili minyo. Pahibalua sila, nalipay ako nga ang bisan kinsa naglakip bisan kanako. Magampo ta mga kapaglaon. Ginoong Diyos,
Matag iya ikaw sa tagsa-tagsa namong kinabuhi, Ginoo. Daghang salamat sa paghatag kanamo og bag-ong semana tin amo kining na-survive, Lord God. Dili na mo ni ma-survive kung wala ka, Ginoo. Nasayod kami nga imo ang matag usa ka namo imong gigakos, Ginoo. Ug kami mosalig diha kang Ginoong Hesus nga siya among bugtong personal na maluluwas, kami makakaplag og kinabuhing dayon, Ginoo. Wala kami arang mabuhat, Ginoo, kung wala ikaw. Kinitanan among gipangayo gipasalamatan o gilaumang madawat sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen.